Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Noel. Hingkod ang pangidaron. Minyo og dunay usa ka anak. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cebu. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa kamatayon sa akong igagaw. Tungod kay kami nga iyang pamilya, dili man makatuo sa hinungdan sa iyang kamatayon. Ano ninyong hisabtan? Ingon nini ang mga panghitabo. Pista na gid sa amo. Aligre na kayo. Sada ka mga dayo nga na mauli. Ang uban, dili na kay ko kaila kay gwapa naman. Mga tsik sa unan, gwapa na karog, samot. Ang uban, puti na kayo niya, hamis pakignawong. Kabiha. Lahi gining syudad po'y ano eh. Kaya mugwapa o mugwapo man ta. Awa niya na. Magkahumag ko high school oh. Manalpaho ko syudad. Go! Tuin! Kisa man yung tawa na. Go! Murugo man ko kaila. Hoy! Uy. Kakisdom yung naong mo. Tanaw na ko. Okay lang ko, go? Taysa. Tutuki. Kinsa gani kang pagkaigagawa gani? Dali. Dolo sayang, dali. Maklaro mo kung naong. Pida ni mo, Time pa. Huwag ka magkailan ako. Tayo pa ang imong tingog. Ang tiyaw, ginawa. Go Dexter? Okay na. Uy, abi na ko di kakailan ako. Dalot ka dito sa haya kayo. As kang amawa. Yan nung matuod ko kailan mo, ikaw man din ikaw. Nanambok man gaw eh. Ay, parang nanambok ka, uy. Nag-bodybuilding, manggul ko. Aron, nindot pa nga akong lawas sa lahon ba? Yung nung mong nambok, ayun. Aw. Tuod, bidak ko ang imong dughan ug bukton. Kahian ni mo bukton pa imo Hingiga. Akan na. Maskulado man ka daw. Kakana, sakto na, maskulado. Ay, nanambok ka na yung paminaw na. Maskulado lang. Diyon sa man nimo nanging lawas nimo. Kung nga, nag-gym ko to sa syudad ko. Gym? Puro muscles ba? Nya, salsa, masasag ko kan ba? Bukat. Dumbbell. Aron, nagko ang muscles ba? Ano ko? Ayan na to nimo na eh. Nani mong fitting nga sinina. Higa. Dughan no naman kaayo. Bayag ha. Wala ko kailan nimo. Kitan mo ko sa layo ni mo god. Sigang tatanaw chicks. Ata. Kuyo ta. Mang chicks ta. Unsa? Gabi na day kay kang nauli gabi, Noel. Kita kung gaw Dexter og suroy ma. Aw, nauli des pista? Oo ma. Pero mahay ko nga nagkuyog mi gabi eh. Nga naman. Kansi kay kung gaw Dexter ma eh. Daghan nag-chicks lagi nga mulingi niya kay nako. Ay, gwapo man sa buroy ka. Pero kansiyon man ko sa lawas ni gaw Dexter ma. Lamiag lawas tawhan na eh. Muskulado kayo. Sas. Nag-gym na dito sa syudad. Nag-gym? Uy, makadaot ba ya kuno nas lawas ang mag-gym dong? Kay makaparalyze na. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wala na ko tagda ang gisulti ni mama nako kung unsay buti pasabot niya. Kaang mag-gym, makaparalyze. Basin sayop lang sab ang iyang nabawan. Kay kanindo taman untaan ng mag-exercise, di ba? Ug nindot sab ang nahimong resulta ini kang gaw Dexter. Bidako og mipurma ang iyang lawas. Hangtod nga nabalik siya sa syudad. Og tagsa nga mauli sa among dapit tungod kay trabaho naman. Unya? Noel! Ma? Naibaw ka na bas balita? Ha? Gano man ba? O naon sa man ka? Mura pa kagikuyawan. Din kagikan. Ang gigagaw ni mong si Dexter nga to sa syudad. Oh, kaya naman. Naon sa di si Go Dexter? Napalga na lang ko ng patay sa iyang boarding house. Siya? Binuang gani ma. Tinuod lagi. Tapos tiya ni Mos Ila ay labihang nakahilak. Si Roger ko nang nagbalita. Ang iyang igsuon nga to apon magtrabaho sa syudad. Kaya nga naman ma. Gipusil siya? Gipatay? Ay,
Ambuton sa nakatinuod gud oy. Nga namatay man kuno sa urom. Unsa? Pero dili mo tuo si Roger. Nga urom ang namatyang Noel. Kaya ang naong kuno, mura mo kuno giyab-an og asido. Kinsa makaintawon ang nag-among-among ni Gold Dexter? Nga maayo mo itong tao? Kabuutan na to. Mura man tagdili ka kita og mura man di ka kita kontra gani. Ay, sus, pastilan. Kinuo ko ini kalibutan karon. Pagkadaghan na bang nahita kong patay. Ug wa lang giswerte ang imong igagaw nga usa siya sa nahimong biktima kung maumang gani na. Parehas na ma. Dili ko makatuo nga urom ang namatyan ni Gold Dexter. Magsusi ko kapilay ni ma. Ay, hala, sige. Adto as ilang tiya nimo. Kay tuwa dito magtapok ang atong mga kaliwat ug nagplanong mo adto mismo sa syudad. No na dong, orom ang namatyan sa imong igagaw dito sa syudad. Pero si Roger nga nakakita sa iyang patayng lawas, di man makatuo nga giurom ni. Mura naamanggid ko nung nagbinuang sa igagaw ni Monjong. Kaya sa pagidi ko na ng pagkahitabo ate. Tulo ka adlaw na kuno nang wa mo report sa trabaho. Nagtuo na ang uban nga base gibinuangan kay nabalhin-balhin lagi kuno na og boarding house kay gikontrahan sa ex sa iyang uyab. May usa niya kakauban na nakatultol sa iyang boarding house. May ni Susi. Og pugos ko nung giablihan ang iyang kwarto. Gipatira na lang kuno sa pulis kay nakadubulak man kuno. Ug mo na lang nakita nga nag-ubo ang imong igagaw sa iyang katre. Og nabaho na. Kinuo ko. Kaluoy ba ni Gold Dexter? Kaming tanang kaliwat, halos dili mo tuo sa giingon nga hinungdan sa kamatayon sa kong igagaw. Kay lagumang kuno ang naong ini, nga murag giyaban og asido. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Napalga na lang nga patay ang akong igagaw sud sa iyang boarding house nga giingong giurom. Kay posible kuno nga busog nga natuog. Makaurom di ay ang matuog nga busog o mag-ubo o magkub nga matuog. Ikaduhang pangutana. Mag-gym ni ang akong igagaw. Posible ba sab nga mao siya nga giurom tungod sa kakapoy niya gikan nga nag-gym o nasakit ni siya o gitakigan sa hilanat? Ikatulong pangutana. Dili man maklaro ang naong sa akong igagaw nga napalgang patay. Kay miburot na siya ug murag nasunog ang naong niya. Mao ba din ay mahitabo sa lawa sa tao nga mamatay human sa mga tulo ka adlaw? Ikaupat nga pangutana. Amo sab ni nga gipabinisaya kay natingal lagi mi. Nganong nga miburot ang lawa sa akong igagaw nga namatay. Gipadautan kuno gamit ang picture. Tinuod ka ni? Ikalima o katapusan. Dili paghapon may kumbinsido nga way foul play ang resulta sa autopsy. Unsa pa may among buhaton aron nga kahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong igagaw. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Noel. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o riba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlong pagtulunan karong adlaw mo kini nga, for the height of your accomplishments will equal the depth of your conviction.
Ha? Kanya-kanya ba yata og ambisyon sa kinabuhi, no? So mo na ang giingon ni Father Aloy, no? For the height of your accomplishments will equal the depth of your conviction. Alright? So, ang ato magtatampo kung nalawa si Noel, 30 years old, taga Cebu, married with na siya usa ka adlaw. Usa ka anak, punto medical ug legal ang problema ni Joel, no? Or rather Noel. So may pagpaminaw di ay ni Narsing ug ni Carding dia sa Ramos Food Stand Vendors Association, no? Pirmi kong palit nyo dag Lanzones, Dorian, rambutan sa gunsan na. Salamat ay kayo Narsing ha, pirmi ko nimong panghiyon sa kong gipalit nimo. Ug ang mga taga Upper Bigaa, La Libertad, Negros Oriental, mga parinti ni Andales, no? Evelyn Factor, Taborada, Eddie Factor, Virgilio Factor, Iba Rubrico ug Mary Joy Tijano Tinyo. So ang atong magtatampo karong adlaw akong balikon si Noel Porto Medical ug Legal Attorney, ha? Yes, I'm here. Wala lang ko ka-greet ninyo. Kaya nalay ko abot. Yeah. Hello. Hello. Salamat yung taon kay Ako tingog ha. Nalay na ko. Ako ka-open sa ato ang programa karong adlaw, but I'm here kay naarabay legal, Doc, no? Yes. Yes. So unang pangutan natin kining napalgan na lang nga patay ang akong igagaw sulod sa iyang boarding house nga giingong giurom. Kay posible kunong busog nga natulog. Makaurom di ay nang matulog nga busog ug mag-ubo, magkulob nga matulog. Well, natin gitawag nga acute pancreatitis, no? Daghan man yung mga hinungdan na mga history mga medical problem. Tinuod na ako boardmate sa una doktor ha, nga taga Iligan City. Di lang ko nganlan, no? Regards din ninyo da sa Iligan City, da sa Tibanga, no? Ibalumog kisaya akong ipasabot. Natulog na gud siya da sa mong boarding house dito sa Manila. Pagkabuntag patay na. So, wa man po i-foul play nga mong nakuha na to, eh? Wa man po i-foul play. So, ang advice ko no, lahi ka na kay mga medical problem, mga heart problem, matulog ko no ka pinatakilid. Ha? Pinatakilid para wa kay pressure sa imong heart o nya kinanglan nga nagi ka regular check-up. We do not know kung kanus sa kita mamatay daghang mga medical problem nga mo'y mo tumbok na to. Nya I hope nga walay foul play. Abot pasabot nga wala bay nagpasipa sa mga agaw samtang natulog. Usually ba yung ingon ani, Oo. Doc, no, kung na ni die alone unya dili known dayon ang iyahang death, ipa-autopsy man yun. Ipa-autopsy, no? Yeah, subject Oo. yun na siya to possible, especially kung tanaw sa police, subject siya to a medical legal case, ipa-autopsy yun na siya para Yes. ma-rule out ang foul play. Kaya itong gitawag foul play, kung naay posibilidad nga wa gyud siya namatay og urom basin gipatay siya. Basin gipatay, Tinuyuan niya. oo. Gipakita lang kintahay giurom. Pero gipatay di ay to. Pwede ba yan na og imong i-pressure ang unlan sa iyang naong hindi nakaginawa? Asphyxia, yes. Asphyxia ka nang imong gituok or wa nimo paginhawa. Oh. Yes. Na mga ingon na no? So Mahibawan man na, Doc, no, sa autopsy. Yes, bawaan man nila kung naabaroy air sa lungs, sa dagdagan Yes. mga medical legal mga experts na no? Okay. Ikaduhang pangutana, nag-gym ni ang akong igagaw. Okay. Posible ba sab kaha nga mao siya giurom tungod sa kakapoy niya gikan nga nag-gym o nasakit ni siya o gitakigan sa hilanat. Hala, mag-gym ba ko, Doc? O mag-gym. Ako sa una attorney nag-gym. Man sad ka, tig tennis man ka. Yeah, I'm a tennis player, no? Nag-gym ko sa una, kaya nang Yes. ambisyon lagi kong Schwarzenegger na Muscle, yes. abs ka, Pero Doc. ako lang paspason ako experience sa gym ato niya. Yes. Nag-gym ko. Yan na ako'y program gikuan sa Naagid na sa imong trainer, night no? trainer. Yan na bakasyon ko mga 2 weeks nga to sa Leyte. Yes. Pagbalik na ko, 2 weeks ko na bakasyon ha. Yes. Pagbalik na ko, wa mo di akong trainer, nang dito na lang ko ngadto sa gym niya. Katong Ikaw gapon lang. ako lang. Hala, natuyok mo na ang gym ato ni. Natuyok na kuyapan ko ko, gipaningot ko Agoy. bugnaw. Ingon tong dai Napang imong pananaw. Oo, napang ko pa. Ingon na tong taga dito nga. Imo man giditso dak, imo man giditso. Kumaon na maguni akong weights nga naandan siya nga. Napahulay ba kag pila ka Correct. days. So kinahanglan na body conditioning gyud, no? Tinuod. Even ka na mga Lupakto. jogging. Ako po nang i-share, ha, kay last week, Doc, last Sunday, nidagan kog 21 kilometers. 21 kilometers. Yes, half marathon. Grabe ah. Unya, kana, di ba na siya basta-basta so preparahan ni mo. Karon, so nag-prepare ka to, so okay akong dagan. Unya, the whole week, Sunday, the whole week, wa jud ko'y exercise. Gahapon ni dagan ko, Doc. Aw pagka Sunday ni dagan ko. Hala, bati agyud sa ako ang
dagan dili gyud mao kanang kapoy kay ko grabe kay akong pamaol. Kay sakton mo reboot man din ning atong muscle. Tinuod. Nagitay kanang warm Dito up pa, warm magsalig, up. Tinuod, uy. Kaysa una sa Mo diretso. regular pa ko magtennis, di gyud ko diretso lang mohapak sa bola. Warm up Mag-stretching, yun. stretching, mag-warm up. Kay, Tinuod ang yun. atong muscles Lesson makalitan. learned ka ito. Oh, mao gyud. Yes. So, warm basin up. sa iyaha nahitabo dok, wa siya ka warm up og tarong or usahay manggod kung mag-gym ta niya pareha sa imuha, di pareha sa imo naka-instructor ako na ako'y coach. Oh. Dili sakto ang atuang gibuhat nga program sa gym. Unya wala basin mao nay rason nga nakapoy siya. Yes. Unya gilantan makani. So there's Correct. something wrong. There might be infection going on. So Tinuod. daghan mga posibleng hinungdan Noel nganong namatay ito yung agaw, no? So gingon nato niya Ellen nga na mayon tatog na autopsy, no? Yes. Ikaw pat nga pangutana. Sunod nga ay katulong nga pangutana. Dili man maklaro ang naong sa akong igagaw nga napalgang patay kay niburot na siya og murag nasunog ang naong. Mao ba di ay nay mahitabo sa lawas sa tao nga mamatay human sa mga tulo ka adlaw? Nabay tay process of decomposition. Decompose, no? Oh, mo decompose so mo nay natural inunta mahitabo kun ang usa ka tawo dili lang ang tao kun dili animal, all animals for that matter nga ma-decompose na ka kay wala namang kay inunta life kung sa isda pa kinahanglan ka ibutang og kanang freezer para nga Yes. ma-preserve ang imong kuan, no? So anybody, any animal for that matter nga mamatay unya wala matagay formalin o preservative nga ma-decompose gina. So expected na siya mausab ng mga naong nila. Makahinomdom ko ato nay katong nagbangga mitong tugo bitaw og daghang kay patay. Ay, oo. Usa gyud ko ato ni ako proud ko na niya. Oh. Usa ko inkuyog sa Coast Guard ako may national chancellor ato sa Rapid Oh, during the time. wow. Inkuyog ko sa Coast Guard ato dito gimis loud. Pag-rescue and Pag-rescue. retrieval. Yes, retrieval and rescue. Dito gyud ko. Kay ako may national chancellor sa Rapid kanang Rapid mag Red Cross. Sakay kami sa Coast Guard dito mi sa loud nang retrieve mi sa mga patay. Grabe lagi kay makapanglibaw sa balhibo kay uban nang burot na di na bloated na State ana. of decomposition. Yes, it was a matter of pila na to ka hours bitaw nga kuan kanang Mas mausab paspas yun ang man ka kuan. ma-decompose, Dok, no? Kung Oh. nakas tubig. Ya, kung naka sa tubig, muburo ta, no? Yes. So mao na nga expected na siya Noel nga murag mausab din ng naong sa tao kung namatay na siya. Partially decomposed na ta. Ah. Especially kung walay ka ng mga na embalm, walay formalin. O walay na ba ang gamiton man sa embalmer kanang formalin, no? Mo na kanumdum ko sa among subject sa una sa anatomy o sa zoology, among injeksyonan og formalin ang cadaver, no? Oh, Para correct. Ikaw ba to nga pangutana? Yes. Amo usab ning gipabinisaya kay Uy. natingala lagi mi nganong ni burot ang lawas sa akong igagaw nga namatay. Gipadautan ko no gamit ang picture. Tinuod ka ha? Ako di man kumutuo ana. Oh, mao Kanang lagi. Madaot ka tungod lang sa picture, no? Kanang mga ilang gingon nga gibarang. Oh, gibarang, Pangdautan. karma o ato sa diya. Or giorasyonan. Oh. No, ako dili kaayo ko mo tuuan na. Labi na, I don't know with you, Doc. Kay medical doctor baya ka. Scientifically. Lahi na nga akong orientation na to ni. Yes. Kay medical doctor man ako. Tinuod. Pero usahay, mayon sa silang way mawala. Kung mutuo ka. Kumutuo ka, pero labi na kung mayon sila nga, muna nahitabo ni mo, unya gitagaan barong ka og herbal nga mga tambal, unya maayo ka. I remember ka, mayon sila, ang ubang doktor nga, of course, kay ang kaning mga tambal pod, gikan man po dis mga herbs, mga tanom, sa mga sea animal products. or sea products, no? So, muna makaingon po sila posibleng nakaigo po ang albularyo Yes. or ang magtatambal sa binisaya sa herb nga makahatag pod og maayong reactions imong lawas. Yes, ulo sa among libro ato ni Nawi gitawag na alternative medicine. Correct, correct. So naan siya alternative medicine. Kalimang pangutana. Yes, Doc. Dili pa gihapon mi kumbinsido nga walay foul play ang resulta sa autopsy. Okay. O autopsy din niya walay foul So, play kuno. autopsy, okay. Unsa pa may among buhaton aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong igagaw. Doc, mangutana lang ko before I answer that ka ng question, no? Kung mag-autopsy ka, unsa ka dugaya, pwede pa ma-autopsy ang lawas sa usa ka patay after Yeah. malubong. Kung buko kanang ka lang. Dili na. Dili na pero naman yung mga forensic expert na Forensic natin ni. expert, no? Muna. Although bisan pa magpila na kabuan na matay, they will examine the denture. Okay. So, I think- na yung mga kuan. Correct. So I think diha dapita if wala mo na kuntinto sa medical legal nga autopsy no sa ato ang sa government nga institution
prosecution, pwede man ta maka-hire o kanang gitawag nga forensic expert no to exhume and to look at ang katong sa lawas or to also check no ang mga circumstances behind kay honestly speaking manggudok kung moingon na gyud ang katong medical legal nato sa PNP no nga or sa NBI nga walay foul play, makase niya mo ni ang cause of death, makase close man gud siya dok. The police will no longer investigate. Pero wa po na nagingon nga kamo di mo pwede mo kondak og inyong kaugalingon nga pag-investigar, pagpaniid, pagsuti nato no nga kung unsa gyud ang tinuod na hitabo unya kung naa gyud mo'y makita nga lig-on og klaro nga ebidensya nga maka turn around sa katong autopsy report, pwede gyud nang i-open balik sa kapulisan ang kaso ug naa man gyud og mapamatud-an nga dili di ay to orom but naa gyud di ay foul play nga nahitabo. Yes, dili lang ko elaborate pero among subject sa una sa forensic no medicine naa gyud na yung mga signs no Yes. or talimad-on nga naay foul play based on example kung naay wound no naay trajectory of the wound nya presence of air in the lungs mahibaw na Or ang blood kung gipoison. maana Or kung naay o na by blunt trauma or crack sa mga bukog sa skull, no? meaning naay pressure no naay force nga gamit. So makita na siya, ha? So hinaut nakasabot ka Noel sa among speaker ni Attorney Ellen no. Yes. Kamot na good pod mi. Alright. Og I hope nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa mga igagaw. Yes, no? O mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat ug Maayong adlaw.